Nildo was born in Margos sa Tubig, Zamboanga del Sur. He took Bachelor of Arts in Theology at Mountain View College. He then started as a district pastor at Western Mindanao Mission in 1993. Later, he served as a church pastor, ministerial secretary, and publishing director from 2003 to 2012. Then Nildo was promoted to the higher office at the Union, serving in the publishing ministry for 10 years, while simultaneously earning his Master and Doctor of Ministry at Adventist International Institute of Advanced Studies. Pastor Nildo is the loving husband of Mrs. Mary Joy Mamak, a nurse by profession, and together they have a joyous life with their only child, Sonia Joy Mamak. To show us the truth tonight, our speaker is the president of Southern Mindanao Mission, Pastor Nildo Sambolot Mamak. Mayong gabi kaniyong tanan, mga pinangga namo nga mga kaigalaan, mga kaigsunan, o mayong udto, mayong hapon, mayong adlaw, kung asan dapita kamo nahimutang karon sa tibuok nato nga kalibutan. Atong gipasalamatan ang Dios nga niining mga panahon na nakahimo na sab kita nining ato nga handom nga panagkauban dinhi sa atong programa My Journey with God. Ikalima na kini nga series apan makaigsunan kita nagmalipayon sa gihapon nagahandom alang niini. Unas tanan atong gipasalamatan ang Dios tungod kay siya gayud ang nagahatag kanato niining talagsaon og bililhon kaayo nga higayon. Atong gipasalamatan ang ato nga mga pangulo sa tong duha ka union nga diin nagahatag niining pagtagad sa gihapon bisan na fabricate na kita nadungagan na ang atong union. Apan sa gihapon hiniusa ang atong tumog tuyo mao ang pagpadayag sa gugma sa Ginoo o siyang plano sa kaluwasan sa matag usa kanato. Busa akong gipasalamatan ang ato nga mga kaigsunan makigalaan sa paghatag kaninyo og panahon nining ato nga programa. Ang nagatuo ako nga uban sa grasya sa Ginoo kita tagaan og panalangin sa Dios tungod nining pinasahi nga panahon nga atong gihatag sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nining mga panahona. Kamo nga nagatapok sa lalaing mga dapit, salamat nga hatagan ninyo og panahon. Atong gipasalamatan ato mga kauban sa buhat nga mga pastors, ato ang mga kaigsuonan, mga care group leaders, mga church elders. O sa pinasahi, but nako ipanimbaya ang ato nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga kauban sa buhat sa Southern Mindanao Mission. Ang ato nga kauban sa buhat, atong mga pangulo, Elder Yata, Sir Alden Hiramil, uban sa ato usab nga mga directors and office staff, uban ang ato nga mga district pastors and church pastors, ato mga literature evangelists, mga magtutudlo, ato nga mga missionaries, o tanan nato nga mga kaigsuonan sa Southern Mindanao Mission. O dili lang diyan nang dapita sa tibuok kaupudan sa Mindanao, lakip usab ang ato sa tibuok Pilipinas o sa tibuok nga kalibutan. Dalaygon ang Ginoo. Yan kita magkahiusam, makatuo na sa blain na po nga mga pagtulunan karong gabhion nga arang makatabang sa atong pagpundar sa atong relasyon diha sa Dios. O inintaknaa alang sa ato nga pagsugod atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Among langit nun nga mahan, Dios nga magahom sa nga tanan. Aniya kami nagakahiusa karon alang sa pagpatalinghog o paglantaw sa imong mga pulong. Nintakna Ginoo ako naghangyo kanimo nga palihog, panalangini ang matag-usa, maluoy ka Ginoo. Samtang sila nagahatag og panahon so pagkiguban diha kanimo, Ginoo tagay sila usab pinasahi nga panalangin. Tabangi ang tanan nagapundok karon nasa puloy-anan, nasa iglesia, kung asa sila nahimutang nagatan-aw sa YouTube, sa Facebook, o tanan nga mga platforms sa mga AWR radio stations, palihog tuguti ang imong panalangin, may usa ka namong tanan. Og salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo, nagpasaylo ikaw sa mga sala, silang madawat tungod sa Jesus, bugtong pa sa manuluwas. Amen. Nining kagabhion, mga pinangga nako nga mga kaigsunan, mga kaigalaan,
kita magatuon ning usa ka importante kaayo nga tapiko nga diin kini siya makatabang sa atong pagsabot sa pulong sa Ginoo mahitungod sa propesiya. Kini mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw nga propesiya ug ang panahon sa paghukom. Kining duha ka mga butang atong tagaan og pagtagad. Kaya sa ganiyana ato kining masabtan kung unsa ang tumog tuyo alang niini. Atong hinumduman nga diin kining mao nga propesiya na ilhan kini nga the longest prophecy in the Bible. Mao ni pinakataas gayod nga propesiya ug ato ning masabtan dugang karong mga panahon na. Sa ang libro sa Daniel nagahimo sa pagpanag-an niini kung kanusa ug asang dapita kini siya nahitabo. Apan ang libro sa pinadayag nagahimo sa pagsaysay, paghulagway alang niini. Arang kanindot nga kining duha ka Biblia, duha ka mga libro sa balaang kasulatan nagahimo nga diin ato masabtan kung unsa ang katuyuan o mao kini nga propesiya. Ang panan-awon kini ni Daniel kauban ni Gabriel. Og matud pa sa Daniel 8:14 nagaingon dinhi, and to 2,300 days then the sanctuary shall be cleansed. Sa 2,300 ka mga adlaw ang maong sanktuaryo pagahinluan. Kung tanaw nato ni siya, matud pa, nga diin, ang Daniel 8:17 nagahimo sa pagsaysay, nagatambag nga diin, kinahanglan sabto nimo anak sa tao, kining maong nga pananaon, kay kini siya nagpunting mahitungod sa katapusang sa kapanahunan. Ato yung duman, pinangga ko makaigsunan, nga kinidi ay nga propesiya, dili lang kay ato matun-an ang kahulugan ni ini, apan nagapunting kini siya mahitungod sa katapusan. Busa, unsa man ang kahulugan ni 2,300 ka mga adlaw. Atong tan-awon, matod pa dinhi, ang Ezekiel 4:6 sa pagtuon nato sa propesiya, mahimo nato nga ato ika-aplikar kining mao nga pagtulunan, pagblansi kay naamay numero 2,300 nga ato nga pagrantawon ug matud pa niini nga bersikulo, ang usa ka adlaw giisip kini siya og usa ka tuig. So kini siya minahal ko magaigsunan, ang 2,300 ka mga adlaw sa pag-ihap sa day-year counting, mao kini siya nga adunay 2,300 ka mga katuigan. Og ato ning masabtan pagdugang pagayod alang niini. Og unya matud pa dinhi nga kining mao nga propesiya panahon moabot nagapunting kini sa katapusan sa kapanahonan. Busa mihako makaigsunan atong lantawon kining mao nga bersikulo nagahisgot og duha ka mga importante kaayo nga mga butang. 2,300 ka mga adlaw ug ang sanktuaryo nga pagahinluan. Ato kining tun-an, una ang sanktuaryo. Mao kini ang hangyo sa Ginoo sa Exodus 25 bersikulo 8, ingon siya, buhati ako ninyo og sanktuaryo nga ako makahimo sa pagpuyo diha kauban ninyo. Mao kini ang gihimo ni Ginoong Hesus, mao kini ang hangyo sa Dios nga diin sa mga Israelitas, nga diin buhatan siya og sanktuaryo kay pinaagi ni ana siya magapuyo kauban nila. Ang sanktuaryo mao kini ang structure. Na siya gitawag og outer court, nga diin didto nasulod siya sa kural apan gawas siya diha sa sanktuaryo, sa building gid niya. O gunya na siya gitawag holy place. Ang holy place. May musab na siya most holy place. Kini siya ang ngay nato matagaan og pagtagad ni matakna. Ang Ginoo nagahimo sa pagpundar ni ini, pinaagi siya pagmando siyang makatawhan sa mga Israelhanon. Samtang sila nagahimo pagpanaw paingon dito sa yuta sa saad. Kung asang dapita sila makahimo sa pagpundo, sila kaigsunan mao kini ang ilahang structure nga ginahimo. Tanawa naa sa tunga ang sanctuaryo, nagpalibot ang ilahang mga balong-balong ug unya sa matag adlaw kini sanctuaryo naa sila'y mga gimbuhaton. Ug unya
ato nakaplagan nga ang sanktuaryo adunay mga serbisyo nga importante kayo nga angay natong masabtan. Ang sanktuaryo mo ipamaagi nga diin ang makasasala makahimo siya pagdala og iyahang mga ighahalad aron siya mapasig-uli, mapasaylo sa iyahang kalapasan. Ang ilang gibuhat sa daily adlaw-adlaw nila nga serbisyo sa sanktuaryo na ay mga saserdote nga mo-assist ngadto sa makasala. Sa diha nga magdala siya og karnero nga walay gayoy ikasaway, hingpit na klase, maayo nga klase, o uban ka nga pobre, matud pa turtle dove ang ilahang pagadalon, og unya kini siya pagaihawon. Apan sa dili pa kini siya pagaihawon, mapinangga kong mga kaigsunan, mga kaigalaan, kini siya ang makasasala iyang hawiran ang maong karniro ug unya iyang ihonghong ang iyahang sala ug nianang panahona paghuman niya gunghong ihawon niya ang maong karniro. So, ang kining maong karniro ihalad kini siya, ihalad. Mao ni ang karniro na maoy pagapatyon nga diin siya na ang nagadala sa sala ni adtong naghonghong kaniyang makasasala. Imagine na mga pinangga kong mga kaigsunan, mga kaigalaan. Nga diin, niadtong panahon na sa kadaghan ka sa makatawhan sa Ginoo. Gani atong mahulagway, nga diin, matag-adlaw, pagkadaghan nga magdalag karniro dito ang tanang na nakasala nga mapasig-uli, magdala siya itong ihawunon. Ug uniya, atong mahulagway nga ang tao di magina malimdan makita manimunang gabit gaguyo dito karniro makaingon na sila tan-awa to na poy laing makasasala apan mao kanay paagi nila nga diin sila mapasig-uli matabunan ng ilang mga kalapasan. So niining maong sanktuaryo anay duha ka mga parte niini mao kini siya ang outer mao kini siya ang holy place and most holy place. Kining holy place kada adlaw sila magahimo niini. Nagahimo sila kada adlaw. Daghang makasala maadto dito. Apan niya nining most holy place pinakabalaan nga dapit kini siya mga pinangga kung mga kaigsunan, mga kaigalaan. Magahimo sila pagserbisyo niini kada usarag yun kada tuig og ang makahimo nini ang labawng saserdote ra gayud. So mao kini siya ang hulagway. Og unya dito sa inner court o sa most holy place, sa most holy place. Naa dito ang tawag og Ark of the Covenant. Ark of the Covenant. Og diha sa arka sa tugon, makaigsunan, makaigalaan, diha nahimutang ang napulo ka mga sugo. Naa dito ang napulo ka mga sugo. Og unya, sa panahon sa Day of Atonement, mo ni siya ang Day of Judgment, mo ni siya ang panahon sa paghinlo sa sanktuaryo, dinhi ang labong saserdote na ay duha, na ay usak ang ihawon nga mananap ni atong panahon na ang iyahang dugo, igapisik niya dito diha sa mercy seat, diha niya ipisik, ipinagi siyang kamot dito niya sa Ark of the Covenant. O unya, pinangga kong kaigsunan. Ang pagpangandam nila niini sa dili pa mag-abot kining Day of Atonement, adlaw sa pagpasig-uli o adlaw sa paghukom, kini siya ang tanang mga Israelhanon. Magahimo sila paghinulsol silahang mga sala. Maghimo sila og sincere reconciliation ngadto sa Ginoo. Sincero nga pagkumpisal ila kining pagahimuon. Ug unya paabot sa panahon kay ang mahitabo kung anaa kanila ang wala mahingpit, wala ang pasig-uli, mamiligro usab ang saserdote. O siya mismo, ang saserdote, magahimo siya sa paghingpit, pagpangay pasaylo ngadto sa Ginoo. Kay, kung naa siya'y sala nga magasulod sa labing balaan nga dapit, dili na siya kagawas, mamatay siya. So, mao kini siya ang hulagway. Nga diin, once a year, binangga ko makaigsunan, makaigalaan, magahimo sa Day of Atonement. Ang high priest, iyang iwisik dito ang dugo sa giihaw nga karnero.
So, nining panahon na, mao ni siya ang Day of Atonement. Ug matud pa sa uban nga mga scholars, at 1 month, in 1 moment, and that is about the Day of Judgment. So, mga pinangga ko mga kaigsunan, dinhi importante nga diin ato ning masabtan. In relation sa propesya, sa Revelation, sa Daniel 8 verse 14, for 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Unsa bay pasabot niini? Ang mga serbisyo didto sa sanctuaryo, ang tanan nagatudlo ngadto kang Ginoong Hesus ug ang plano sa kaluwasan. Ato nakaplagan nga bisan pa ang mga furnitures ang naa dito sa sulod, tanan nagapunting ngadto kang Ginoong Hesus. Ang ihaw sa matag adlaw nagpunting ngadto kang Ginoong Hesus. Ang Day of Atonement nagpunting sa ngadto kang Ginoong Hesus. Tanawa ang sulti sa Ginoo matud pa dinhi kay ang pagpakasala mao man ang paglapas sa sugo. Sa unang Juan 3:4 ato nakaplagan nga nining panahon na minako makaigsunan ang sala mapasaylo. Ug matud pa dinhi og gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pagpapasaylo sa mga sala. Hebrehanon 9 versikulo 22. So ato nakaplagan mo de hinungdan nga si Ginoong Hesus nagpakamatay gyud dito sa Kalbaryo sa cross tungod kay dili manggayod mapasaylo sa hingpit ang makasalanan sa makatawhan sa kalibutan gawas kung si Ginoong Hesus magpakamatay. Busa ang Juan 1:29 ni kanayon, tan-awa ang kordero sa Dios nagakuha sa sala sa kalibutan. Arang gayod kanindot ang mensahe sa sanktuaryo mga pinangga ko mga kaigsunan, mga kaigalaan. Di ay nagpresenta ni Ginoong Hesus nga siyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, gitagaan kitag kasiguruhan sa kapasayloan sa ato nga mga kalapasan. Now, matupad dinhi kay ang suhol gikan sa sala mauman ang kamatayon. Sumala sa Roma 6 versikulo 23. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Arang kanindot gayon. Abisan pa man ang bayad sala mao manggayod ang kamatayon. Apan naa si Ginoong Hesus nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, nagdalagasa kanimog kanako nga kun mudawat lamang kita diha kaniya, musalig diha kaniya, makabaton kita kinabuhing dayon. O karon ato tan-awon, si Ginoong Hesus nagahatag siya na iyang gi-offer ang iyahang pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross ngadto karon sa langit ng puloy-anan on behalf sa makasala. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus nagahulagway kana siya sa diin dito sa sanktuaryo ug unya ato kining matun-an may tungod sa 2,300 ka mga adlaw o literal years nga naa mabasa nato sa Daniel 8 versikulo 14. Ang maongat suhito ato makita ang explanation niini, ang propesya niini sa Daniel chapter 9 verse 24. Sa gihapon si Gabriel nagsaysay ngadto kang Daniel. Naghisgot may tungod sa 70 ka mga simana o 490 days or year where ingon dinhi nga ang mga katawhan sa Ginoo gikatudlo na ning panahona og unya mao ang pagdihog sa pinakahalangdon mao kini siya ang Mesiyas. So, og onya, sa pagsugod niini, 70 weeks. Og kini siya makaigsunan ato ni siyang masabtan pagdugang pagayod. Ningon din nagpadayon ang maonga kinini ang panahon. Og pangutana kanusa man kini siya magsugod ang 2,300 days. Matud pa the decree to rebuild Jerusalem granted by King Artaxerxes, makaigsunan nga mabasa nato sa Ezra 7 verses 1 to 27. Atong mabasa din ha. Og kini siya ni nahitabo ni atong 457 BC nagsugod ang 2,300 days. Og unya atong nakaplagan
nga gikan ni adto nga pinangga ko makaigsunan. Ingon dinhi nga diin mao ni ang sugo sa pagtukod pag-usab sa Jerusalem nga naa sa Daniel 9:25. So ilang gi-repair ang Jerusalem ug unya nagpadayon ang Daniel 9:25 nagahisgot sa pag-restore sa Jerusalem 7 weeks and 3 and 2 weeks. Kanang 3 1 score is 20 weeks. Unya 3 60 plus 2 equals 62. Og unya nagahisgot kini siya. Og kini tan-aw na to 7 weeks plus 62 equals 69 weeks. Kulang siya mga pinangga ko makaigsunan. Og sa adlaw 483 days or years. Og atong tan-awon mao kini siya atong nakita. So og unya nagpadayon nga niining panahon na sa 70 ka mga semana ang pinakahalang doon, ang pinakataas, the most high will be anointed. Og mao kini siya ang pagbautismo ni Ginoong Hesus. Nahitabo ni adtong 27 BC. 27 BC. Og unya nagpadayon, the Messiah shall be cut off. Ingon dinhi, and after the 3 and 2 weeks, human sa 62 ka mga semana, ang Mesiyas siya pagaputlon, pag-cut off, and to destroy the city and the sanctuary and its services, Daniel 9:26. So, og ato lang taon ang 27, verse 27, nagasaysay, and for 1 week, but in the middle of the week, ingon din he shall bring an end to sacrifice and offering. Og kini siya nahitabo ni adtong 31 AD. Kay mao kini siya pinangga ko makaigsunan. Ang ato makita sa 1 week. Ang 1 week, kung ato lang taon, it has 7 days, 7 ka mga adlaw. Og unya, ang middle of the week, mao kana siya ang ikaupat ka adlaw, tunga-tunga ni ana. Og niyanang panahon na, mao kini ang paglansang ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross niadtong tuig 31 AD. Ang gisulti niya nga paundangon niya atong nakita pinangga ko makaigsunan makaigalaan nga si Kristo na bautismuhan siya on time year 27 AD. Si Kristo usab gilansang sa cross nagpakamatay siya on time on 31 AD. So ato nakaplagan nga nakatukma gayod, sakto ang katumanan sa mao nga propesiya. Og diyan nagaingon, he shall bring an end to sacrifice and offering, meaning ang katong ilang paghalad-halad dito sanktuaryo mahunong na kadto tungod kay sa pagkamatay ni Hesus Kalbaryo sa cross. Sa gayon nga siya nagaingon na humana ang tanan, it is finished. Og unya niadtong panahon na ang sanktuaryo nga naay tabil na nga nag-ulang sa labing balaan nga dapit o sa balaan nga dapit, naggisi siya gikan sa taas ngadto paubos. Og didto natapos ang daily o yearly nila nga pagserbisyo sa yutan-on nga sanktuaryo. Busa pinangga ko makaigsunan. Ang ato na lang himuon karon mao nga kita magahimo sa pag-ampo, paghinulsol sa atong mga sala, pagsugid ngadto kang Ginoong Hesus. Kay naa siya, si Ginoong Hesus na ang atong tigpatiliwala. O gunya, nagpadayon ang propesiya, o humaniya na, kumplito ang 1 week, kung tanaw na to sa AD 34, mao kini ang pagbato ni Stephen. O pinaagi ni ini, nakita na to, na kumplito ang 69 weeks into 70 weeks, na kumplito ang 483 days plus 7 days, nahimo na siyang 490 days. So ang propesiya natuman gayod, so mala sa gisaysay diha sa mao nga teksto. Si Stephen, minahal ko makaigsunan, si Stephen
bato siya sa hinungdan nga diin siya nagahimo sa pagsaysay pagwali may tungod sa Mesiyas. Ang mga Hudiyo, ang mga high priests, wala mo dawat niini mo na hinungdan nga diin siya ilang gibato. Ni adtong panahona sa wala pa in 70 weeks makaigsunan and before niya na ang mensahe gipadayag ngadto sa mga katawhan sa Ginoong mga Hudiyo. Apan human si Stephen gibato ang mensahe na himong panalangin kanato nga diin dili mga Hudiyo gitawag kanilang mga hintil kay miabot kanato ang mensahe sa kaluwasan. So nakumpleto kining maong panagna sumala sa atong gisaysay kaganiha ang semana ug ang mga adlaw. Pagpadayon na ining 2,300 days, ang nabilin ni ining maong nga makatuigan sa mao niini adunay 1,810 days or years. O ato nakaplagan, nagikan tong 1834, minahako makaigsunan, ang niadtong 538 AD, ang Emperor Justinian himo sa pagdeklarar sa maong nga paghiusa handom sa Kristohanon nga iglesia nga husaon ang pagano ug ang Kristiyano nga iglesia. Ug unya kini siya hangtod kini siya og 1,260 days. Kini siya pinangga ko kaigsunan nga propesya kini sa Daniel 9:24. Ug unya ang 2,300 days pinangga ko mga igsoon natapos siya ni adtong 1844. Natapos kini siya og unya dinhi nagsugod ang investigative judgment. Ngano siya makaigsunan? Mao ni siya gitawag Day of Atonement, paghinlo igsoon. Og kini siya mangutana ta. Nianang panahona sa 1844 kung nahinumdum ta sa mga Millerites movement. Ang ilang wali silang pagsabot niini nga sa 1844 October 22 mobalik na si Ginoong Hesus niining yutaa. Apan wala mo balik sa Ginoong Hesus busa gitawag sa the great disappointment, dako nga pagkabalo. Apan tong hinumduman nangaluya ang mga Millerites movement. Ang sumusunod ni William Miller, apan anaay pundok sa mga babae, naa mga pundok ginagmay nga diin sa gihapon may pagtuo pagsalig nagaampo diha sa Ginoo nga giyahan sila tudluan sila kun unsa gayud ang kahulugan ni adtong maong pagkabalo ug maong nga interpretation sa 2,300 days. Matud pa, unang gipakitaan si Hiram Edson samtang siya galakaw dito tunga sa iyahang kamaisan. Nga diin nakita niya pananaon, nga diin si Ginoong Hesus dito sa langit ng sanktuaryo, nagahimo siya sa pagsulod sa labing balaan nga dapit, nga diin nagrepresentar din sa yuta nga serbisyo mao ang Day of Atonement. Ug unya na-confirm ka na sa group of ladies, 5 ka mababay, care group, small group, nga diin sila nagahimo sa pag-ampo gipadayag ngadto sa lagad sa Ginoo ni Sister Ellen White. Na-confirm kana siya pinangga ko makaigsunan. So dito sa langit si Ginoong Hesus sulod sa pinakabalaan nga dapit minahako makaigsunan ug mao kanya nagrepresentar sa Day of Atonement. Dito sa langit tungod katong AD 70 ang earthly sanctuary gigunob kini sa mga Roman soldiers datong panahon na ug wala na dinhi sa yuta, wala na natukod human ni adto. Ug niya kanus-an ni siya nahitabo ni adtong 1844 nga mao pagkatapos sa 2,300 ka mga adlaw. Ug dinhi nagsugod ang investigative judgment. Tingala unsay bay basihanan nga pinangga ko makaigsunan makaigalaan ang paghukom sa Ginoo. Mao gayud ang napulo ka mga sugo, ang kasuguan sa Dios. Mao'y basihanan. Dinhi ang tan-awon kung wala ba ta makalapas niini. Nganong gitawag kining investigative judgment tungod kay imbestigahan ang matag-usa kanato sa atong mga binuhatan. So, gikan ni adtong 1844 hangtod karon nagapadayon pinangga kong makaigsunan. Matapos kini unya si Ginoong Hesus pagawas niya sa langit nun nga balaan nga sanktuaryo
ug unya mubalik na siya ninyo taa aron pagkuha sa iyahang mga linuwas nga nangalaga diha kaniya. Pinangga ko mga kaigsunan, ang piyadayag nagasulti siya sa 14 versikulo 7, kadlok kay ang Dios ug ihatag kaniya ang himaya kay ang takna sigabot na ang paghukom magaabot. Minahal ko mga kaigsunan, judgment has come, nagaabot siya. Ug ato tanawon when and where the judgment pagahimuon dito sa langit ng pulayanan, and who will be judged? Kinsabay pagahukman nga pinangga ko mga kaigsunan. Apil ba ka? Apil ba ko? Atong lantawon. Nagapadayon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 10 ayon dinhi, for all we must appear the judgment seat of Christ. Kitang tanan di ay, ikaw ug ako, mga tubang kita sa hukmanan ni Ginoong Hesus. Unya ang Roma 14 versikulo 12 nagaingon, and then every one of us shall give account to himself to God. So kitang tanan gayon, magahimo kita sa paghatag, pagpasig-uli o paghimo sa account kinini ang manubag kita ngadto sa Ginoo. So everyone, all of us, mga pinangga kong mga kaigsunan, ikaw ako busa angay kita maghatag panahon pagtagad ni ining mga pagtulong ako sa angay itong pagabuhaton. Ang piyadayag 20 versikulo 12 na ingon, og nakita ko ang mga patay gagmay og dagko nagatindog diha sa tubangan sa Dios, og adunay mga libro barasahon nga naabli, og unya anana poy lain nga basahon nga giabli, og unya naa didto ang libro sa kinabuhi, og ang mga patay gihukman sumala sa mga buhat, ilang mga buhat, og unya ang tanan makaigsunan ngini, ang tanang mga libro giabli kini siya. And these books, they are books of record. Pinangga kong kaigsunan, ang tanan di ay nato ginahimo, gi-record kana siya sa mga libro ngadto sa langit, o kini siya mao nga diin base sa ato nga mga binuhatan. Diha pinangga kong kaigsunan, tanawa unsa man ni balo sa ato nga mga binuhatan. Ang Juan 27 ngadto sa 29 na ingon dinhi, 5:27-29, and he has given him authority to execute judgment also because he is the Son of Man. So gi-refer na ngadto kang Ginoong Hesus, he has the authority to execute judgment. Ug niya ingon dinhi, ayaw kamog kahibulong niini nga mabot ang takna nga diin ang naa sa lubnganan makadungog siyang tingog, ug unya ang nagbuhat ningon sa 29, sila magagawas, pagabanhaon, ug unya ang nagbuhat og maayo pagabanhaon ngadto sa kinabuhi, ug ang nagbuhat og mangilad dautan pagabanhaon ngadto sa silot. Pinangga ko makaigsoon makahigalaan, mo ni angay nato tagaan og pagtagad nga ang paghukom di ay ato nga kita base sa ato nga binuhatan, nga diin nasibo didto ang basihanan sa maayo nga bunuhaton naa diha sa napulo ka mga sugo sa Ginoo, nga diin kung nakita nato kung mahimo ta na siya, mahimo nga diin ato naghimo ang maayo ug unya pagahukman kita, kung mamatay kita pagahukman ngadto sa kinabuhi. Pinangga ko makisunan, seryoso kini siya nga pagtuon nga diin between life and death issue. Kamatayon o kinabuhi kini angay nato nga tagaan o pagtagad. The verdict for the dead person is final. Final na siya. Kay ngano di naman siya makausab siyang kinabuhi. Apan ang maing balita alang kanato mao, kitang mga buhi anaa patay dako nga kahigayunan nga sa pag-usab sa atong kagalingon ug unya makabaton kitag kaluwasan. Busa pinangga nako makagilaan makaigsunan. Ato iampo sa Ginoo. Paniguro sa imong kagalingon, ayaw pagduha-duha, ayaw pagkumpiyansa, paniguro nga diin kita anaa gayud kanunay kay Ginoong Hesus, kay may kasiguruhan kitang tanan sa kaluwasan. Si Ginoong Hesus mao ang ato nga tigpatiliwala. Ang atong himuon kadin at maghalad-halad pa, igo na lang ta muduol kaniya, mudawat kaniya, mualagad kaniya, magtuman siya ang kawabuton, ug unya kita magahimo pagkumpisal sa atong makasalanan kung makasala kita.
In God's judgment process, He manifests His great love and care, justice and mercy by having the books of record. Kaya nga no, through the books of record, the God's judgment become equitable. Angay gayod, patas gayod, nganong naay book of records nga pinangga ko magkaigsunan. Tungod kay dinhi natala ang book of life na diha ang mga linuwas, kato nga matay na, nga matarong, na natala ang ilang mga pangalan. O ang tanang mga ayong buluhaton, natala sa book of remembrance, o unya, the book of death. Kato nga matay nga mga dautan, gisiliuhan na ang ilahang kinabuhi, tungod silang binuhatan nga dautan, na kanila, diha ang book of death, o unya, ang tanang pagpakasala. Diha ma-record, mapinangga ko makaigsunan. Ang three phases of judgment, mga kinisya, investigative judgment, o unya, human niini, sa investigative judgment, sa Ginoong Hesus, mabalik ng yutaa, o unya, ang tanan nga matarong, iyang pagkadalo sa langit ng pulianan, magapuyo dito for 1,000 years. Ang mga dautan, nga buhi, pagbalik ng Hesus, mga matay sila. O unya, dito, ang millennial judgment, ang mga matarong, mga pinangga ko, makaigsunan, makigalaan, magahimo paghukom, baglantaw sa record, o unya, kung nasa higala nga di makita dito sa langit, may silangano man to si brother so and so, nga matarong man to tanahon, nganong wala man to siya maluwas. Ilang tanahon ang record, mga pinangga ko, makaigsunan, o unya, makiplagan dito, kumplito ang record. Mauday hinungdan. Na sikreto nga mga butang yang gihimo nga nagpakasala, wala makaplagi sa mga tao apan na-record dito sa langit ng pulianan. Executive judgment, human sa kalibo katuig, siguro ni Hesus magahimo pagpahamtang, i-execute niya ang mga makasasala og unya sila pagasilutan diha sa kamatayon. Mga pinangga ko makaigsunan, ang ngayon ito batayan ini. Ang investigative judgment, pagbalik ni Hesus, ihatag niya ang reward. O bunya niya na, apan ang mga dautan, human sa kalibo katuig, sila paghahukman sa silot. Mao ang kamatayon. Busa, angay nato, plandungon. Nga sa katapusan ni ining maong investigative judgment, mao ang pagsira sa kaluwasan. Ang pagsira sa kaluwasan o pinangga ko makaigsunan, duha ka klase. Ang atong kamatayon, pisikal, dini sa yuta, musira ang atong kaluwasan. O ang pagbalik na Ginoong Hesus ninyo taa, sa dili pa siya mobalik, paggawas niya, gikan sa labing balaan nga dapit sa sanctuaryo sa langit, musirasab ang kaluwasan. O unya, nagaingon siya din sa pulong sa Ginoo, pag sila sa kaluwasan. Ang umuhat og dautan, pabuhatag, gihapon siya dautan. Ang mahugaw, papadayon na, gihapon siya mahugaw. O gunya, ang mga matarong, pabuhatag, gihapon siya matarong. O ang balaan, padayon na, gihapon siya sa pagkabalaan. So, ato nakaplagan, nga diin ng panahon na, wa na'y kausaban ang kinabuhi sa tao. Ato yung duman, pinangga ko makaigsunan. Ang Diyos nangandoy kanimog kanako karon. Nga diin, kita makahimo pagpangalaga diha kaniya, mintras may kaginan pa. Ayaw lang nga na, tubaga ang tawag sa Diyos, karong panahon na, mintras may kinabuhi pa kita. Wa kita masayod kung unsay dangatan sa atong kinabuhi. Busa paniguro mapinangga kung makaigsunan, makigalaan. Dangop nga to sa Diyos, dawata siya. Isugid ang imong mga sala, alagara siya, ug sumato, tumana iyang makasuguan. Kay mo kanay basihanan sa paghukom, unya siyang pagpadayag. Kining tawhana mao siya si Frederick Wilhelm. Usa siya na enlist nga sundalo, minhako makaigsunan. Apan sa panahon sa gira, siya nalisang pag-ayo, busa may aul siya, bibiya siya. Ug nagtago-tago kining mao nga tawo, ug unya nakaplagan, nga diin miadto sa laing dapit gipadala siyang amahan, he was able to discover the telescope. Ug pinaagi siyang discovery, nakita nga napay lain nga mga kawanangan, ug unya ang wala makita sa mata sa tao, makaplagan. Busa gipatawag kini siya sa hari. Apan nagduha-duha sa pag-adto sa hari, kay nahibalo siya nga kanang presente karon nga hari. Sa panahon ngayang amahan, si George, nga siya mao ang hari, matong panahon na, mao ang iyang paglayas, gikan siyang pagkasundalo. Sigurado gayon nga siya paghukman sa silot. Busa nagduha-duha siya.
Apan pinangga ko makaigsunan. Tungod kay sige naman siya padalaan og notisya nga diin siya magahimo sa adto sa hari, may adto siya nga nagkurog siya igsuon. Apan nakadawat siya og papel, og nadawat niya ang papel nga pinangga ko makaigsunan. Instead nga siya pagapatyon, he received the note with complete pardon. Pinangga ko makaigsunan. Sa atong pagkamakasala, dayag og sikreto, muduo lamang kita kang Ginoong Hesus. Instead nga kita unta pagapatyon tungod sa atong mga sala, apan pinaagi sa dugo sa Kalbaryo sa cross ni Ginoong Hesus, kita iyahang pagapasayloon. Ug unya kitang tanan, takos sa langit ng puloy-anan. Ikaw ako magahimo unya sa sakan niining maong langit nun nga dapit bag-ong Jerusalem magiandam sa Ginoo sa matag usa kanato. Igala ikaw ako maoy iyang pagaimbitahon, iyang pagawelkamon, abi-abihon ni Ginoong Hesus. Gusto ba ikaw higala igsuon nga makabaton usa ni ining mga tao nga pag-abi-abihon ni Ginoong Hesus dito sa langit no unya nga puloy-anan, unya siyang pagpadayag. Kung mao ka na imong handom, ihatag imong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Kaya ang hukom karon nagapadayon, apan salamat nga diin wala pa mo sira ang kaluwasan. May kaygayunan pa ikaw ug ako nga diin kitang tanan may kasiguruhan sa kaluwasan. Ug unya dito sa langit ng puloy-anan, ang Ginoo mag-recognize kanimo ug kanako. Salamat nga diin ikaw nagahimos pagtugyan papangalagad gani kanako. Hingkod na ikaw sa pagidaron, taas ta imong pagidaron, apan naniguro ka sa imong kinabuhi. Salamat, salamat. Busa welcome sa langit ng puloy-anan. Ug labaw sa tanan pinangga ko makaigsunan. Ikaw ug ako pagahalugon ni Ginoong Hesus matag usa kanato. Salamat nga diin ang akong pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross wala masayang sa imong kinabuhi. Kay ikaw naniguro, imong gisunod ang akong kasuguan, imo kong gilagaran, ikaw nagahinulsol sa imong kalapasan, ug unya ikaw nangalagad kanako hangtod sa akong pagpadayag sa ikaduha. Ug unya si Hesus magahimo paghalog kanimo kanako. Pinangga ko pinanghal ko makaigsunan. Atong alagaron ang Ginoo. Kay ang Dios nanawag kanimo karon. Igala, igsuon. Kung ikaw buot mutubag sa tawag sa Ginoo, ako ikaw gihangyo ni mga taknaa, itugyan imong kinabuhi, pinaagi sa paghalad ang imong kaugalingon, sugid sa imong mga sala, pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, ug labaw tanan pagpangalaga diha kaniya hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Kung may imong handom, pinangga ko, makigilaan, makaigsunan. Gadin ikaw, mahiguban, gusto makiguban sa langit ng puloy-anan. Palihog, manindog kitang tanan. Ug atong itugyan sa Ginoo, kung asa makandapita karon, nagalantaw sa imuhang puloy-anan, nagalantaw sa YouTube, sa Facebook, ayaw kini, pasaylua kining maong nga adlaw. Dawata si Ginoong Hesus. Kung asa man ikaw, kung wala ikaw kontak sa iglesia nga diin, nagahimos pagwali, niining maong balita, pangitag pamaagi nga ikaw makaplag og simbahan, panguntak og makatawhan nga lagad sa Ginoo, og ikaw magahimo pasinta sa imong kinabuhi, nga gusto ikaw mo alagad, kay buot ikaw makabaton sa kinabuhi nga way katapusan. Minahal ko kay usbon ko, palihog tindog sa imong nahimutangan kung ikaw makahimo man sa pagtindog. O kita magahimo sa pagampo, sa pagtugyan ngadto sa Dios. Salamat nga ikaw nagabarog karon. Salamat nga itugyan imong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Ug salamat nga ikaw maniguro sa imong kinabuhi kay naipaghukom nga diin ang balo sa atong binuhatan maoy basihan ug unya ang Dios magatabang kanato. Magaampo kita. Among langit nun nga mahan. Dios nga magahom sa nga tanan. Salamat kay Ginoo nga among nasabtan nga ang katapusan sa paghinlo sa sanktuaryo sa 2,300 ka mga adlaw, mao kana ang pagsulod ni Ginoong Hesus didto sa langit nun nga sanktuaryo sa labing balaan nga dapit, ug didto nagasugod ang paghukom. Ug salamat Ginoong Hesus nga diin ikaw maakro among tigpatiliwala. Nga bisan kami makasasala, daghang makapakiyasan, daghang makaluyahon, apan salamat Ginoo nga ikaw magahimo pagpasaylo kanamo. Karong matakna Ginoo ang among mga minahal nga makaigsunan. Minahal namo nga makahigalaan.
nagahimo sila pagpatalinghog sa imong pulong. Nagabarog, karon sila sa bisan asang dapita silang dapit. Sila mang puloy-anan, sa katiguman, o sa bisan asa sila nagahimo sa paglantaw ni matak na. Ako nagahangyo kanimo Ginoo, palihog dawata ang ilahang pagtugyan silang kinabuhi. Ug tagay sa Ginoo sa kasiguruhan, nga diin ay ilang kalapasan mapasaylo, may kasiguruhan sila nga kaming tanan dili lamang dinapita makig-uban sa pagpangalaga ninyo taa, apan didto unya sa langit nung pulianan imong giandam alang sa mga linuwas, kaming tanan magkahiusa pagpuyo didto makig-uban kanimo sa wala na katapusan. Salamat Ginoo nga imong tipigan ang mga desisyon sa imong makanakan. Kadto nagaduha-duha Ginoo, ihatag nilang bug-os karon nga pagtugyan diha kanimo. Giyahi sila, konsensyaha sila Ginoo panaagi sa imong pulong, ipabati ngadto kanila ang imong gugma, kay pinaagi niya na kami masiguro ang kaluwasan imong gitanyag sa matag usa ka namo. Ug unya sa imong pagpadayag, kaming tanan imong pag-aabi-abihon, pasudlon ng langit nung pulianan imong gitagana alang sa mga matarong. Salamat kay kanang tubag sa pag-ampo silang madawat tungod sa ngalan ni Jesus, bugtong pa sa manuluwas. Amen. Thank you kaayo, Pastor Nildo Mamak and Southern Mindanao Mission for all the good things that you shared to us karon nga kagabihon. Makapaglawom, doon natay Ginoo nga anda mo pasaylo, doon natay Ginoo nga anda magpatiliwala, alang ka nato, og unsa ka na nga Ginoo, no, grabe gid siya ka gracious nga Ginoo. Busa atong hangpon, ang adlaw nga moabot, Pastor Lewin, no? Adlaw nga moabot ang Ginoo nga may kaingon ta maka-witness ta sa iyang himaya. Yes. So sa kadugay mga kapaglaom sa panahon nga naglibog itan ining kalibutan na tungod sa mga pagbabag sa atong kaaway, there will come a time no that we will know and that we will be able to identify God's church. So, muna atong atangan ugma. Munang topic na to ugma mga kapaglaom alang sa ato ang pagtuon. Alright mga kapaglaom, dungan kita. We would like to share to you a few lines of the song What a Day That Will Be. If you are right now listening to us, please repeat with me. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face. The one who saved me by His grace. Ato ng kanta nga kapaglaom. Sige, sige. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saves me by His grace. Mga kapaglaom, sa kanunay atong pasalamatan ng Ginoo nga naghatag kanato sa iyang kaluoy o grasya. Ako si Charm Pamisa Sananing. And this is Pastor Luwayne Magdadaro. Magkita-kita taong pohon mga kapaglaom sa sunod nga episode ni ining atong My Journey with God Season 5. And right now mga kapaglaom, let's have again My Journey with God, ang Diyos sa Panaw with Southern Mindanao Mission Family. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumang kauhaw. Bisan pa man may nagpabiling pagtuon, Padasining tanan, kasakit wala sa bayan, kay ginabuhi, maulibugti. Kang Jesus naging mo ang pagtuon, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos na sa panaw mo, mawi mo uban, o ipangan tuling talag ko.
di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mapalong ang suga kung gikupta, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. Awan ang mula ukay sa luma, mao'y magmadaon. Unang Ginoo ang atong